Patay ang usa ka babaeng teacher sa lungsod sa Matalom, Leyte. Human po sila sa Iyang Bana. Ang detalye sa report ni Fem Maridumabo. Mga amigo sa amigas. Nahitabo ang pagpamusil sa Agbanga Elementary School kagahapon alas 11 sa buntag. Ang biktima 39 anyos, patay diha dayon. Human po sila sa iyang 49 anyos nga bana. Matod sa Matalom Municipal Police Station nga nagpakaron ingnon nga delivery rider ang suspect dihang misud sa eskwelahan. Nasayran nga walay guard ang nahisgutang eskwelahan. Matod sa mga kaubang maestra, naglalis una ang magtiayon ug midagan ang biktima sa laing classroom ug dito na siya gipusil kaduha ka higayon. Naigo kini sa liog. Walay laing nasamdan sa insidente. Nasayran nga mipasaka og kaso ang babae ug vawsi batok sa Iyang Bana. Human sa pagpamusil, daling misibat ang suspect ug miuli sa Matalom proper. Dihang dakpo nonta sa kapulisan, nakit-an kini nga naligo na sa kagulingong dugo ug wala nay kinabuhi isod sa CR. Ug adunay gigunitan nga armas. Ang nakikita po naming motibo, sir, is itong family problem, sir. Kasi months ago, sir, ito pong babae is nag-file ng case. Particularly, Bausi, sir, RA 9262. Tungod sa insidente, kanselado una ang face-to-face classes sa Agbanga Elementary School. Aron matagaan og higayon ang mga estudyante og magtutudlo alang sa psychological recovery. Samtang nanawagan ang kapulisan sa kadagkuan sa DepEd nga pahugtan ang seguridad sa mga eskwelahan nunod sa sunod-sunod ka insidente sa pagpamusil sulod sa mga eskwelahan. O Baniklans Gabutin, Fem Maridumabo, Balitang, Bisdak.